Harriman Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago ni ng dughan mong malibuto. Palami Style. Ibayan ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagpahor ko. Lipay ako. Kasilag Style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pangimungan nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Harriman Drama. What's the Style? Ako si Rena. Ginaingon, maayo pang kwarta kay may tao. Pero ang tao, wag gay kwarta. Maong kapit patalim na lang ta. Mao kini nay tabo sa akong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Ay, buisit! Way kwarta! Way kanon! Way sudan! Mga matay! Paunta mong tanan! Ano naman sa kan? Unsa ka? Gisapot nga naman! Gisapot ka? Nga, kayo ba magkikwarta, di ba? Bodo! Ay, hilom diha. Hilom ra gud mong duha? Oy. Uy na. Nena, de ka? Oo, ni ana. Og gikan pa kong gigamit og laki aron makahatag ko ninyo kwarta. Oh, Kidney. Ang ako, day. Sabaday! Ay naghatagi imong amahan, ha? Kay wa giday, ayo. paghilom na lang mong duha, bi. Mahimo ba? Kapoy kaayo ko. Unya inigabot na ko gusto kog hilom ang palibot. Da, walk out lagi mong duha. Paita mga ginikanan na, uy. Oh, kikapoy ka? Di naman po ka nagpa... Husto na. Ayaw naglausa. Sa nalay kasulti sa kong parents, batok ni mo. Pida, pero bisag unsay ilang pagdili ni mo para nako gilabanan taghapon ka, Win. Tungkol kay labta ka. Sabta ko. Nagkinahanglan ko sa imong pagsabot. Sabton tagyo ka, hangtod sa hangtod. Bisag sakit na kung dughan nga makabati kong mga saway sa mga tao. Nga ikaw sa kababayang bayaran. Sorry, Ariel. Pero, kung nabungog ka na sa mga tabi-tabi sa mga tao, mahimong magbuwag ta. Wina, Pangita na lagbabay, nga mauyunan sa imong mga ginikanan. bisag usaw kinsa ka pa, Win. Labgyapon ti ka. Ariel, I love you, Win. I love you too, Ariel. Way buti na itong anak kasi Ariel. Nakigrelasyon siya sa usa ka babaeng mubo og lupad. Dad, ma'am, ayaw niyo hilap si kuya. Iyam ng kalipay. Hey, Jess. Ayaw pag-apil-apil.
Kay dili pa niyo ma-feel. Ang among na-feel karon isip mga ginikanan. Kung ako na'y manguyab, dili ko gusto nga inyo kong hilabtan. Hilas nimo. Hawa dia. Ay pag-apil-apil sa mong palisulti ni mami nimo. Ay, pastilan! Unsa man ito ni kinabuhi? Wa na sa de kwarta. Mao na diha. Pangita ng kwarta taon. Subida, ang kwarta kadiya tagay gigastoon gyud. Wa man tay kwarta. Mangayo na putang wina. Kakapoy na besa kong lawas. Kapoy na una ang akong pagpangitag kwarta. Labaw pa ko ini ni Magdalena. Magpabayad og lalaki nga makaabot sa akong presyo. Ay, paita. Day, salamat kay ni anataw ng akong pinanggang anak. Hello, Day. Hello, Daywina. Gay may guawat, Day. Tinuo ko. Unsa man klasiha kini akong mga ginikanan. Lord, hatagi pa kog igong kusog nga makapagamit pa kog laki. Aron makahatag kog kwarta sa akong mga ginikanan. Hala, no. Nakadungog yun, miss imong ampo, Day. Sige na, God. Anong di man ka? Kung lain nga lalaki nga mong gamit mo, okay ra ka. Saman gusto kag dakong kwarta. Pila? Sakit agad mong manulti, Ariel. Abi ko bang nakasabot ka? Nakasabot ka sa klase sa akong trabaho. Kay Boka, kung may kwarta pa nga akong mga ginikanan nga makapaeskwela na ako, may grado unta ko. Pero wa ko'y swerte kay nakaginikanan ko nga way gusto nga mo paeskwela sa ilang mga anak. Kamagwangan ko, Ariel. Og wa ko'y grado. Mao nga napugos lang ko og paggamit sa akong unod sa mga lalaki nga makabayad nako. Ako makabayad ko nimo. Paggamita ko nimo. Tibay lang ta ka. Ngayon nagpatara mo ka. Paus po rin. Paus og ruman sa nakuin. Ariel. Win. Sorry. Sige. Buhata ang gusto ni mong buhaton ako. Bisag kapoy ang akong lawas. Sige. Gamit ako. Gusto magid ka kang magamit na ako. Ayaw paghunong. Gamit ako. I'm sorry. I'm sorry. Pila? 1 million. Kadako, God. Dako kog presyo. Ilabi na kay ang gusto nimong akong buhaton, mao ang substitute wife. 500,000. 1 million. Okay, sige. Deal. Ariel, may ibalita ko nimo. Kung bahay naman sa naliwi na, Dad. Yan lang kong balita eh. Ariel, usa ka milyon ang gibayad kaniya sa higalan akong negosyante. Siya himong substitute wife. Kaya ang asawa ni ini,
Paralyzed na. O gigal nga pagkalalaki ang nagkinahanglan sa iyang serbisyo. Sunadad, may mo ba? Gusto na! Ay, kung ato nakapuyo sa bay sa lalaki nga nibayag ni mo ko sa kamilyon day. Kami, mag-unsa man mi dinhi day. Tubagas mama ni mo, Wina. Manawag raw niya ako ninyo, ma. Oh. Pa. Manawag. Wa man tayo telepon, no? Maog yun. Asa man ka manawag na mo? Palitan ta mong mga cellphone. Sige. Rinda labas, ate. Pagkaserte, baya natong pagkaginikanan, dong-dong. Bikis. Nga nagkaanak, nagkaanak sa guwapa. Liwati mo. Buyag. Swerte bitaw mo. Pero di malas ko nga nakaginikanan ninyo nga mga naong ug mga kwarta. Uwi na. Kalami sa pinairan ako. Substitute wife. Kalini mo laki. Bisag tiguang pero may kumbasip. Mag-inartista lang ko. Aron dili siya makahalata nga giluod ko niya. Alam yan ni mo, Wina. Nauwaw gyud ko ni Ariel. Wa na ko magpakita niya. Kinabaniog naman sa among dapit nga usa ko ka substitute wife. Mao ka makasama ang kaagi ni Wina dinhi tulumanon. What's the style? Substitute wife a style. Kini mong suglanon gisuwat ni Cecil Danyusos Cabrera dalit sa RMN Drama.